Padayon ta sa to ang siri, no? Bikas bahin pagtuon sa kinabuhi ni David. Unya aniya na kita karon sa ato ang basahon sa Kronikas, 1 Kronikas 29 10 ngadto sa 16. Ang atong uluhan ini mga igsuon mao ang pagpasidungog sa Dios. So unsa man ni ang pagpasidungog? Ang kaning pagpasidungog sa Dios dili lang sa usa ka aspeto sa ato ang kinabuhi. Ang atong pagpasidungog sa Dios sa tanan nato nga pagahimuon. Kay matod pa sa pulong sa Dios, ang tanan natong buhaton bisan mo kaon mo inom buhatan ni aron mapasidunggan nato ang Ginoo. Mahimaya siya sa ato ang kinabuhi. Busa ang pagpasidungog mao ang paghupot sa taas ug dako nga pagtahod ug pagrespeto ug pagkalahi dili sa naanda, no? Aduna tay kataha, aduna tay debosyon. Ug mga igsuon mao ni ang atong saktong tubag sa atong buhi nga Dios, siyang gibuhat kanato sa atong kaluwasan ug sa pagtubos kanato ug sa tanan niyang katawhan. Mao ni ang atong wali karon giuluhan nato og pagpasidungog sa Dios. Ug agin inig pagtahod sa pulong sa Dios natong pagabasahon. Akong gihangyo ang tanan manindog ta mga igsoon atong basahon. Atong basahon ang sitas gikan sa 1 Kronikas, mga Kronikas, no? Kapitulo 29 bersikulo 10 ngadto sa 16. So atong basahon ni pagdungan mga igsoon anaa sa screen. Magsugod ta sa bersikulo 10, gingon din gipasalamatan ni David ang Ginoo atubangan sa katawhan ug moingon siya, O Ginoo, Dios ni Jacob nga among amahan, dalaygon ka sa walay katapusan. So magsugod ta sa bersikulo 10, no? So bersikulo 11, Imo o Ginoo ang pagkahalangdon, ang gahom, himaya, ang kadaugan, ug imo ang tanan nga naa sa langit ug sa yuta. Ingon man ang gingharian ug labaw ikaw sa tanan. Gikan kanimo ang bahandi ug dungog. Hari ka sa tanan ug anaa kanimo ang tanang gahom ug kusog ug makahatag kag gahom ug kusog sa tanan. Karon nagpasalamat kami kanimo, o among Dios, ug gidayeg namo ang mimayaon mo ngalan. Apan ako ug ang akong katawhan wala gayoy ikahatag kanimo tungod kay gikan man kanimo ang tanang butang. Ug nag-uli lamang kami sa butang nga imo ra usab. Mga dumuduong lamang kami sa imong atubangan sama sa among katigulangan. Ang kinabuhi namo dinhi sa yuta sama sa anino nga lumalabay lamang. O Ginoo nga among Dios, kining daghang butang nga giandam namo aron magamit pagtukod sa imong templo alang sa balaan mo ngalan, nagagikan kanimo ug imo kining tanan. Magampo ta. Lord, salamat Ginoo sa imong pagpahinumdum kanamo Ginoo God. Imo kaming gipahinumduman o Dios aron amo Ginoo Lord God nga mahibaw-an Ginoo ug amo gayud nga masuta nga ang tanang butang nga naa kanamo ikaw ang tag-iya. Salamat Ginoo sa imong kanunay mapagpahimangno kanamo nga kami Ginoo Lord God dili mahikot sa mga butang kalibutanon nga ang among makita Ginoo Dios ug among sundon mao ang mga butang nga langit nun Ginoo. Dili kami mosalig sa among makita Ginoo kundi sa dili makita nga imong gibuhat alang sa among kinabuhi. Busa amahan ining kahaponon nagampo ako Ginoo nga magpanglihok ang imong balang espiritu nga maghatag kanamo og kaalam diin makabaton kami kahibalo sa imong mensahe nga imong ihatag kanamo ning kahaponon. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan, gamita lamang kini imong alagad Ginoo nga imong instrumento Ginoo rugad sa pagsangyaw sa imong pulong. Unsa may imong makabot Lord, ikaw lang among ulian sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ug amen, malingkod ta. So nakahisgot naman ta sa mga miagi nga kinabuhi ni David. Dinhi sa maong punto
humana ni David gihimo. Daghan na siya nahimo nga kadaugan, nahimutang na ang Israel, daghan ng mga lugar nga iyahang nasakop, ug dinhing higayuna medyo edad-idara na gyud ug tigulang na si Haring David. Dinhi usan dapita iyang gipahimungnuan ni David si Solomon nga iyang anak nga magtamod gayud sa Dios ug alagaran sa bug-os niya nga kasing-kasing ug una-huna kay ang Ginoo nagsusi sa kasing-kasing sa tanan ug nasayod siya sa tanang laraw ug huna-huna sa tao. Dinhi gipahimangnuan ni David ang iyang anak nga si Solomon nga musunod siya kung unsa man ang mga sugo sa Dios, kung unsa man ang mga gibatunan niya nga mga kahibalo nga pagtulun-an sa Dios, tungod kay ang Dios nakakita sa tanan nga intention sa kinabuhi sa tao bisan pa sa kasing-kasing nakita kini sa Dios. Busa ang mao ni si Solomon nga iyang gipahimangnuan tungod kay siya man ang musunod nga mahimong hari puli kang David. So dinhi ning atong mga pagtulun-an maigsuon na tayo makita nga tulo ka makutlo nga tulo ka pagtulun-an sa pagpasidungog sa Dios. So una, ang atong pagpasidungog sa Dios mag-una gayud sa ato ang kasing-kasing. Ang ikaduha, atong hinumduman nga wala gayud kitay gipanag-iya. Kinahanglan doon na tayo huna-huna nga dili ang tanang butang nga naa ka nato, dili ka na ato kung dili sa Dios. Mao na atong tan-awon sa atong mindset nato nga ang ato ang ownership dili na maato tungod kay ang tag-iya sa tanan mao ang Dios. Ang ikatulo, mahimo kita nga hinatagon. Atong gamiton ang atong mga kamot diin nga kita magapanalangin sa mga katawhan ug ato usab kining magamit ang atong mga kamot pinaagi sa pagdaig, pagsimba sa atong buhi nga Dios sa kinasing-kasing. Sumao na nga tulo mga igsoon, magsugod kita sa atong una nga pagtulon-an diin, magsugod kini sa atong kasing-kasing. So atong makita dinhi sa Kronikas 29:10-11 atong basahon pag-usab nag-ingon. Tungod nini gidaig ni David ang Ginoo sa atubangan sa tibuok katilingban. Og si David miingon, dalaygon ikaw o Ginoo ang Dios ni Israel nga among amahan hangtod sa kahangturan. Imo o Ginoo ang pagkadako ug ang gahom ug ang himaya ug ang pagdaog ug ang pagkahalangdon kay ang tanan nga naa sa kalangitan ug sa yuta imo ang gingharian ug Ginoo ikaw gituboy ingon nga pangulo sa tanan. Kung atong tan-awon pag-ayo kining maong bersikulo mga igsuon, bisan gamay wa gyud tay ato, wala gyud tay gigunitan nga gikan nato kundi ang tanan nga naa atong gigunitan gikan usab sa Dios. Tungod kay ang Dios maawang tag-iya kung unsa man ang atong naposes karon. Gingon dinhi sa 11, imo Ginoo ang pagkadako ug ang gahom ug ang himaya ug ang pagdaog ug paghalangdon kay ang tanan nga naa sa kalangitan ug naa sa yuta imo ang gingharian. Ikaw amo gituboy nga maoy pangulo. So atong makita dinhi nga bisan pa doon na tayo mga kalibutanon nga pangulo, doon na tayo mga kalibutanon nga leader, atong tan-awon sa kinatibukan, labi na gyud sa atong espirituhanon nga tagsa-tagsa ka kinabuhi, nga aduna tayo pangulo nga labaw sa mga pangulo nga atong gisunod dinhi sa kalibutan ug way lain ang atong buhi nga Dios. So atong makita dinhi nga ang tanan nagmaya og malipayon. So ison kini nagpamatuod sa ilang pagtahod o pag-ila sa Dios. Pinaagi sa ilang paghatag gayud sa kasing-kasing, kinasing-kasing alang sa Dios. Dinhi atong makita kung unsa gayud ang object sa ato ang pagtuo, pinaagi sa atong paghatag, dili lamang sa material nga butang, kundi sa tibuok nato nga kinabuhi. Atong ihatag sa kinasing-kasing ngadto sa atong Dios. Ug ila usa na masabtan nga bisan unsa
kabililhon ang butang nga naa kanato ug naa kanako, naa kaninyo. Bisag unsa kabililhon ang butang nga atong gihuptan, alang kanila sa panahon ni David ug labi na gyud sa atong panahon karon. Alang kanila ug kanato, mas bililhon ang Dios sa ilang katigulangan. Mas bililhon ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ug ang Dios ni Jacob nga mao ang Dios nga ato usab nga gialagaran. Unsa may naa ninyo mga bililhon nga butang, unsa may naa diha nga mga mahalon nga butang, dili na daotan mga igsuon. Tungod kay gihatag sa Dios ang tanan alang kanato aron kita magkinabuhi dinhi sa kalibutan nga na-enjoy tauban ang Dios. Dili ang atong mga personal nga tinguha. Mao dinhi nga atong makita nga diha sa kasing-kasing ang pagpasidungog dinhi gidaig ni David ang Dios. Gidaig ni David ang Dios. Ug ato nang makita dinhi sa basahon nato sa Deuteronomio 6:13 nag-ingon, tahuran ninyo ang Ginoo nga inyong Dios. Siya lang ang inyong alagaran. Ug manumpa kamo sa iya lang nga ngalan. Daghang kay kong madunggan, usay makita pag yun ako. Klaro biya kayo ni ang pulong tahura. Honor. Tahuran ninyo ang Dios, ang Ginoo, o ang Ginoo nga inyong Dios, labaw sa tanan. Manumpa kamo sa iya lang ang ngalan. Pero naay mga kaigsuunan na to, hantod karon, naalang gihapon ng ano? Nakahibaw ba mo sa na? Di na lang tamuton, ano, sunod niya mo. Anyway, naagihapon na ang mga kinaiya. Napay gamayng kuros di liog. Muingon pa, bisa pagmatay ko. Bisa yun, nanori, no? Okay lang na nakumplito na mo din na may mga plans. Okay na, pero kanang imong ipanumpa, imong kamatayon, imong kaugalingon, manumpa ka diha sa kalibutan, dili na mo, okay, unsa may gingon niya, klaro kayo, tataw kay klaro ningon din ug manumpa ka mo sa iya lang ang ngalan. Klaro kayo ang pulong. Tahuran ninyo ang Dios. Ug nasayod si David. Ug iyang gituhuan nga ang Dios nagpanglihok kanunay. Nagpanglihok kanunay ang Dios sa atong kinabuhi. Busa ang ato ang pagpanumpa ngadto lamang sa Dios, ang atong pagsalig ngadto lamang sa Dios, ang ato ang tanan, ang atong kinabuhi isalig nato sa Dios. Unsa may giingon sa Kronikas 29:11? Ningon dinhi, imo o Ginoo ang pagkadako ug ang gahom ug ang himaya ug ang pagdaog, ang pagkahalangdon kay ang tanan nga naa sa kalangitan ug sa yuta imo. Imo ang gingharian o Ginoo ug ikaw gituboy ingon nga pangulo sa tanan. So atong tan-awon, ang tanan iya lamang. Bisan pa ang atong pagsalig sa atong kaugalingon, dili ka na iya sa Dios. Adto kita musalig kaniya. Mao na nga gipasalamatan ni David, tungod ni gipasalamatan ni David ang Dios atubangan sa katawhan, iyang gipailang kasi ni salig sa Dios, ang Dios naghatag niya paglaom, ug unsa iyang nakabot niya itong higayuna, ug unsa ang kadako sa bahandi, nga iyang nakabot, nakibalo siya, nasayod siya sa iyang kasing-kasing, sa iyang kinabuhi, nga ang tanan gikan sa Dios. Nasayod kita nga si David, mao'y pinakadato nga hari. Pila ka $billion kung imong tanawon ang asset ni David ug ikumpara sa ato ang panahon karon. Mao na ato makita nga bisan pa ang iyang kahimtang ingon man siya ni ana, apan ang iyang gipasalamatan way lain kundili ang Dios nga buhi diha pagyud atubangan sa katilingban sa mga katawhan. Ingon ni ana mga igsoon, kung kita magpasidungog sa Dios, unahon nato ang atong kasing-kasing. Tungod kining atong kasing-kasing, usahay limbungan kay ni. So ang ikaduha, mao ni ang wala kita gipanag-iya, no? Atong tan-awon, atong hinumduman nga ang pagpanag-iya dili ato. Tungod kay ang tanang butang gipanag-iya sa Dios. Atong basahon ang Kronikas 29:12-13, nag-ingon din ni, ang mga bahandi
ug dungog nagagikan kanimo ug ikaw naghari sa tanan. Diha sa imong kamot ang gahom ug kusog, ug sa imong kamot mao ang pagpadako ug ang paghatag ug kusog sa tanan. Busa karon kami nagpasalamat kanimo among Dios ug nagdaig sa imong mahimayaon nga ngalan. Mao ni gikan sa bersikulo 10 mga igsuon, mao ni ang pag-ampo ni David tungod kay nakita niya nga grabe kayo ang gihimo sa Dios sa iyang kinabuhi ug nag-andam na usab siya sa sunod nga mulingkod sa trono diin ang iyang anak nga iyang gipahimangnuan ug iyang gipahibaw ug iyang gitudloan nga kinahanglan tumanon ginimo ang Dios. Tamdan nimo kung unsa man ang mga pagtulun-an sa Dios nga gihatag diha kaniya. Siya nagpahinumdum nini ngadto usab sa mga katawhan. Na sinati ni David ang iyang nakita nga ang gahom ug bahandi iya lamang sa Dios. Ug siya ang naghatag kanato og kusog nga kita makalahutay. Daghan ang mga senior nga fathers. Hey balo ko nga di na kapoy na biya gyud ang lawas, no? Usahay magwali ta matuog na gani kay di na mada. Pero okay ra na. Pero mo lay akong hangyo. Hibalo ba mo ka nang magsimog katog nag-practice? Nag-practice wala. Ha? Nakita ba na ninyo ang kanang natug nga walay mata-mata? Nag-practice ta kita buhi pa ta nag-practice ta kay kita tanan paduong tangad to. Busa mamati tas pulong sa Ginoo. So ato makita dinhi nga siya naghatag og kusog aron kita makalahutay. Bisan pag unsa nakaluya sa atong lawas, sinumdumi mga igsoon nga antagiya sa atong lawas ang Ginoo. Kung mangayo ta niya sa tibok na itong kasing-kasing, kung unsa man ang desire sa itong kasing-kasing, kung kita tinud-anay gayod nga nangayo nini sa Dios, umutuo ta sa Dios, ihatag ka na sa Dios. Dili daw ang atong Dios mga igsoon. Ang Dios nato mahigugmaon ug manggihatagon, matinud-anon siya sa iyang mga saan nga dili ta niya pasagdan ug dili ta niya pagibiyaan bisan pag-unsa ang kahimtang sa atong kinabuhi. Anaa ang Dios magauban kanato. Sa 1 Kronikas sa 29:6-9 atong makita dinhi. Unya ang mga pangulo sa mga balay sa mga katigulangan ug ang mga pangulo sa mga banay sa Israel ug ang mga tigmando sa mga linibo ug mga ginatos uban ang tinugyanan nga mga nag-alagad sa hari naghalad sa kinabubuton nga paghalad. Lawom na nga Bisaya. Kana bang ilag yung kaugalingon. Walay nagtukmod nila, walay nagdasig nila, apan ilagin mismo nga kaugalingon nga nagtukmod kanila sa paghalad ngadto sa Dios tungod kay nakita nila nga ang Dios matinud-anon gayod sa tanang higayon. Sila mihatag alang sa pag-alagad sa balay sa Dios. Daghan na ni dinhi 5,000 nga talenton, no? Kundi talent ni siya. 5,000 nga talent nga bulawan ug 10,000 nga darik, 10,000 nga talent nga plata ug 10 ug 8,000 nga talent nga bronze. Ug usa ka gatos kalibo nga talent nga plata ug sibisan kinsa nga adunay bililhon nga bato. Bisan kinsa adunay bililhon nga bato mihatag nini ngadto sa panudlanan sa balay sa Ginoo ubos sa pagdumala ni Jihel nga Jersohanon. Unya ang katawhan nangalipay. Halos tanan ilang gihatag. Pero unsa gibati sa mga katawhan? Ang katawhan nangalipay sa ilang paghatag ngadto sa Dios tungod kay ilang nasabtan mga igsoon nga unsay atong gihuptan, unsay naa kanato, dili na ato lamang giuli ang butang ngadto sa Dios nga iyang gihatag diri kanato. Usa dili ta kapangangkon nga kung kita naghatag sa Dios, nakahatag ta sa Dios. Ato lamang gihatag ug balik ngadto sa Dios kung unsa ang gihatag diri kaniya. Nganong nagmalipayon ang katawan atong padayon pagbasa tungod kay naghatag man sila nga kinabubuton uban sa tibuok nga kasing-kasing, naghatag sila sa kinabubuton ngadto sa Ginoo ug diin usab si David nalipay pag-ayo. Sa atong panahon karon, ana biya kayta labi na gyud ang atong pagpasidungog sa Dios, involved gyud ang financial nato.
Involved gyud ang kwarta, no? Unya ni gaabot ra ba diha dapita sa atong financial, kita mo ning kamuta. Mahay kay mo ana. Mahay kay ta mo ana. Ingnon lang dayon nga ninduta na niya mahay kay siyang budget. No? Ato lang ingnon po nga inana ba? Para dili kayo, dili kay klaro. Mahay kay na siya mo budget. Mahay kay na siya mo gunit og kwarta. May gani kina pa siya gigunitan ako naglibog kung unsay budgeton ko ana ko ika-budget. Ingon ana atong kinabuhi pag abutin na sa pagpasidungog sa Dios, number 1, involved gyud ang salapi. Involved ang atong bahandi. So kinahanglan atong buhaton mga igsuon nga kung muhatag kita sa Dios kinahanglan kasing-kasing tibok natong kasing-kasing ug ato gayud nga kabubuton ngadto sa Ginoo. No? Dili lang ko maghisgot og tithes kay kanang tithes biblical na siya no 10% man na sa ato ang ibalik ngadto sa Ginoo. Hibalo mo sa atong gibalik sa Ginoo. Atong gibalik sa Ginoo iya na. Gibalik nato sa Ginoo unya moingon ta nga manakog hatag sa Ginoo. Ato kung gibalik sa ato pa ug ibalik nimo iya to. Siya tag iya. So wa pa ka makahatag. No? Ingon ni ana pag abot sa bahandi mga igsuon usay ang atong kasing-kasing mo pilit didto. Magpabilin dito ug mawala na ang ato ang pagsalig sa Dios nga siya ang the great provider. Siya ang Jehovah Jireh nga nag-provide sa tanan natong mga panginahanglan. Nakalimot nita nga ang tanang butang nagagikan sa Dios ug usahay kita magsalig sa atong kagalingon nga ako ning na-acquire, ako nagpalit ning autoha, wa may nangutana. No? Nakabuot na nimo. Tungod kay gihatag ka na sa Dios kanimo, ayaw sabta o ayaw pagdahom nga pinaagi sa imong pagka-bright, pinaagi sa imong pagka-maayo mo trabaho, pinaagi sa imong pagkakalantip sa imong salabutan, nakakabuot kag bahandi ngayon ni ana, hinumdumi nga kana gikan sa Dios. Wala tay angay ikapanghambog. So kung ato kanang makita mga igsuon sa atong kasing-kasing o atong masabtan nga ang tanang butang iya sa Dios, diha may tabo sang ikatulo nato nga makita dinhi nga mahimo kita nga manggihatagon. Mahimo kita nga manggihatagon tungod kay nasayod kita nga ang atong gihatag sa ako nang gikaingon gikan gihapon sa Dios. Mga Kronikas 1 Kronikas niingon dinhi sa 29 akong balikon pagbasa 6 ug 9. Dinhi ato nakita mga igsuon sa dihang nakita nila ang kinabuhi ni David nga gihatag ni David ang tanan halos nga unsay naa kaniya. Nag-andam siya og mga butang alang sa pagtukod sa templo sa balay sa Dios. Iyang nakita sa mga katawan nga bisan pa ang kaugalingon nga bahandi ni David. Iyang gihatag ug iyang gigahin alang sa pagtukod sa balay sa Dios nga ilang gialagaran. Unsay gingon ni Kronikas? Unya ang mga pangulo sa mga balay, sa mga katigulangan ug ang mga pangulo sa banay sa Israel ug ang tigmando sa mga linibo ug sa mga ginatos uban sa mga tinugyanan nga nag-alagad sa hari naghalad sa kinabubuton nga paghalad. Ug sila mihatag alang sa paghalad sa balay sa Dios. Daghan kayong dimensyon dinhi pila ni kabuok. Ug ato mulakto ta arita sa Nubi unya ang katawhan ng alipay tungod kay naghatag man sila sa kinabubuton. Uban sa tibok nilang kasing-kasing naghatag sila sa kinabubuton ngadto sa Ginoo. Diin mo gikalipay usab ni David. Kay mao yang pangandoy nga mga katawhan dili mahikot didto sa unsa ang naa kanila kun unsa ang ilang bahandi nga ilang makita nga bisag unsa kabililhon ang naa kanila mas bililhon ang Dios nga ilahang gialagaran. Nakita sa mga pangulo sa pamilya, sa banay o pangulo sa mga kasundaluhan, ang mga opisyal nga nag-alagad sa hari, ang gihimo ni David. Sila usab mihatag sa ilang halad alang sa templo sa Dios. Ang mga katawhan malipayon nga mihatag sa ilang bililhong butang alang sa paghalad. Naabata ana nga kasing-kasing karon. Nga dili nato igsapayan kun unsa kana kabililhon alang kanato. Ug do natay bililhon kayo ato ning ato gyud kumkumon.
Pero atong hinumduman, nga kuhaon gani na sa Dios, kuhaon gina niya bisag sa upan anyong kumkum. Ug unsa ang kamahal sa inyong kinabuhi, kabililon sa inyong kinabuhi, ayaw guniti pag-ayo. Kaya ron kung kuhaon ka na sa Dios, sayon ra kay nato pagbuka ang atong mga kamot. Ayaw paghulat nga ang Ginoo na maoy mukuha ni ana. Kay walay makapugong sa Dios kung kanang butang nga iyang gihatag iya ng kuhaon. O kita na sayon na ngano ug unsay hinungdan. Ang pagtahod ug pagpasidungog sa Dios magsugod gayud sa kasing-kasing. Paghimo kaniya nga labaw bililhon sa atong kasing-kasing labaw sa tanan. Mao nay desire sa Ginoo. Siya ang labaw sa tanan. Kung unsa man ang gipangandoy sa atong kasing-kasing, unsa may atong mga plano sa atong kinabuhi, hinumdumi nga ato gyung makita nga ang Dios gayud ang labaw sa tanan nga atong panganduyon. Kay kanang mga butang, muabot ra na siya. Mao kini ang kasing-kasing sa pinakadako nga sugo nga mao ang paghigugma sa Dios. Mao ni ang heart, ang sentro sa dakong sugo nga mao ang paghigugma sa Dios. Makita nato sa Mateo 22:37 nangingon, og si Jesus mingon kaniya, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok nimong kasing-kasing ug sa tibuok nimong kalag ug sa tibuok nimong salabutan. Ang kinatibuk-an sa usa ka linalang dinhi sa kalibutan anaa dinhi nagalimin nining mga butanga nga giingon sa Dios nga higugmao nato labaw sa tanan. Ato sabing makita sa Marcos 12:30-31, Lucas 10:27 ug sa Deuteronomio 6:5. Ginuot lang na nako kay taas na kaayo. Kung ang atong pagpasidungog sa Dios taphaw, hinumdumi. Kung ang atong pagpasidungog sa Dios taphaw, kay ba mo unsay taphaw? Kana bang mabaw ra kayo? Dili tinud-anay. Kung ang pagpasidungog nato sa Dios taphaw og dili matinud-anon ang atong mga maayong buhat sama ra sa usa ka mahugaw nga trapo. Kitang mga Kristohanon, kamo lang sa, kamo mga Kristohanon, ang mga buhat nga inyong gihimo, ang mga maayong buhat, kana bunga na kay kamo naluwas. Apan kung ang paghimo niya na ninyo mga igsuon nga dili kinasing-kasing ug dili matinud-anon, ang tanan ninyong gihimo, ang tanan ninyong mga maayong buhat nga inyong gihimo alang sa Dios, sama ra kana sa mahugaw nga trapo. Ipamatud-an na sa Isaiah 64:6 nagingon, kaming tanan nangahimo nga sama sa usa ka hugaw ug ang tanan namong matarong nga binuhatan sama sa usa ka bisti nga nahugawan. Kisa may nagingon dinhi si Isaias kini propeta Isaias gingon niya ang mga katawhan nga ang tanan nila nahimo sama sa usa ka hugaw ug ang tanan nga namong matarong nga binuhatan sama sa usa ka bisti nga nahugawan. So walay bili. Sa atong paghatag og taas nga pagpasidungog sa Dios hinumdumi sa atong paghatag og bili og pagpasidungog sa Dios. Ang pagkamasinugtanon mahimo nga kalipay ninyo dili kabugaton. Ang malikon murag wa kasabot ang uban kay kaduka. Sa atong paghatag og taas nga pagpasidungog sa Dios, sa atong paghatag og bili og pagpasidungog sa Dios, ang pagkamasinugtanon, obedience. Atong pagkamasinugtanon, dili bugat, mahimo kini nga kalipay ug dili ni mahimo nato kabugaton. Tungod kay niingon ang Dios sa Samuel ninyo siya, obedience is better than sacrifice. Dili kinahanglan ang mag-antos sa makabot nato kung unsay gipangandoy na sa atong kinabuhi. Ang atong unahon pagpangita maong gingharian sa Dios ug iyang katarong kay ang tanan nga inyong gipangandoy sa inyong kinabuhi ihatag kana sa Ginoo. Dili man karon, dili man unya, apan dunay eksakto nga panahon ang Dios nga ihatag ka ng mga butanga nga atong gikinahanglan. Kay nasayod na siyang daan sa atong gikinahanglan sa wala pa ta mangayo. Ngunang dili ginato angay kabalakan. Nasayod ba mo nga ang unang buluhaton sa matag kalag sa atong matag usa? Dili ang pagpangita sa kagawasan. Ngano man,
Anaa na kita karon ni Kristo. Gihatagan na kita og kagawasan. Apan dili ang kagawasan nga atong gipangita kundi ang atong gipangita ang atong agalon. The master. Nga waylain ang Dios. Mao na sa atong pagpangita, sa atong agalon, sa atong master, sa atong kinabuhi. Mao na ang pagpasidungog sa Dios, gikan gayud sa atong kasing-kasing ug labaw sa tanan, magdala kini kanato sa malipayong kinabuhi diha sa pagkamasinugtanon sa Dios sa tanang butang. Dili lang sa usa ka butang, kundi sa tanang butang kita masinugtanon sa Dios kay nasayod kita nga ang Dios labing gamhanan ug nahigugma kanato ug siya matinud-anon sa matag usa ninyo ka kinabuhi. Kitang tanan dili gyud nato limod nga kitang tanan moagi og pagsuway o kalisdanan sa kinabuhi. Nga diin ang usahay ang atong makalisod, atong makalisdanan, atong pagsulay makaguba og usahay gani makagun-ob sa atong kinabuhi. Dili nato na malikayan kay ang pulong sa Dios na ingon nga daghan kayong mga pagsulay samtang niya pataning kalibutana apan ayaw kamo kabalaka kay ako nang gibuntog ang kalibutan. Kung ang Dios anaa kaninyo kinsa pa may makontra ninyo. Walay makakanlat sa kamot sa Dios. Kaninyo gikan sa kamot sa Dios ug sa gugma sa Dios. Mao na kinahanglan masayod ta mga igsoon nga bisan pa man unsa ang pagsulay nga atong mga tagamtaman, unsa man ang pagkalisod nga atong kahimtang dinhi sa atong kinabuhi, unsa man ang sirkumstansya, hinumdumi nga ang iyang grasya makapuyo diha kita diha sa pagpasinuog sa Dios bisan luyo nining tanan. Ang gipasabot nini matud pa ni Pedro, no? Ang grasya sa Dios diha sa pagpasidungog sa Dios bisan pa luyo nining tanan kita makapadayon sa atong pagkinabuhi. 1 Pedro 3:15 nag-ingon, apan sa sulod sa inyong mga kasing-kasing gahina. Di ba mo gahina? Igahin. Basta mo na. Igahin. Gahina ninyo si Kristo ingon nga Ginoo. Ibutang diha si Kristo nga Ginoo nga andam kamo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa nga mangutana sa hinungdan sa paglaom nga anaa kaninyo gipahimo ang nuan kita ni Pedro nga kung ikaw nag-ila o nideklarar nga Kristohanon hinumdumi nga naay mga katawhan nga wala pa makaila sa Dios nga mangutana mahitungod sa inyong paglaom sa inyong gituhuan nga buhi nga Dios. Mao na andam kita kanunay sa pagtubag nini mga igsoon kay basin sa kapulihay ang tawo nga mao'y mangutana kanimo madala nimo diha sa tiilan ni Ginoong Hesus. Mao na nga dili nato ibayliwala ang atong pagkakristohanon. Kinahanglan aduna kitay pagpasidungog sa Dios, kinahanglan aduna tay pagsalig sa Dios ug aduna usab kitay pagmatuto gikan sa Dios. Hinumdumi nga diha kaniya nakabaton kita og buhi nga paglaom. Bisan pag unsa ang sirkumstansya karon nga imong nahimutangan, ang imong kahimtang dili ka angay mahadlok tungod kay nasayod kita sa dihang nidawat kamo ni Ginoong Hesus nga mahimong personal Dios sa inyong kinabuhi. Anaa siya kanunay nag-uban kaninyo pinaagi sa pagpuyo sa balang espiritu diha sa inyong kasing-kasing ug diha lamang kaniya nakabaton kita og buhi nga paglaom. So dunay pangutana, kinsa man ang gihatagan og nato og pinakadako og bili o kinsa ang imong gihatagan og pinakadako og bili sa imong kasing-kasing. Atong timbang-timbangon labi na gyud karong higayuna nga naa pa kita sa atong kahimtang nga sama niini kay moabot gayon ang higayon nga ulahi na ang tanan. Panbulahan ang malahutayon tungod kay siya gitagana alang sa gingharian sa Dios. So mao na ang pangutana, kinsa ang imong gihatagan og pinakadako og bili sa imong kasing-kasing karon dili unya. So aduna kita lima dinhi nga pamaagi sa pagpasidungog sa Dios karon. Adugang sa ato ang gitun-an mga igsuon. Ang una sa atong nasabtan una ginato pasidunggan nato ang Dios diha sa ato ang kasing-kasing. Inumdumi nga ang oras nga atong gigamit dinhi sa kalibutan iya sa Dios. Busa ato usab nga pasidunggan sa Dios sa oras, sa adlaw, sa tuig, sa panahon nga niagi sa atong kinabuhi atong pasidunggan ang Dios.
ug atong gamiton kining maong higayon alang sa pagdaig ug pagsimba sa atong buhi nga Dios. Akong gipasabot mga igsuon dinhi nga kita dili nato usikan ang oras, dili nato usikan ang matagtakna ang mga gutlo nga molabay sa atong kinabuhi kay dili na kini mobalik. Dili ni pareha sa tape recorder sa una nga ato i-rewind. Kaila pa mo kasit? Okay ra to siya kay ug di ta kasabot ato ibalik. Pero ang oras nga molabay sa atong kinabuhi gikan kaniya tuhantod karon ug bisan pa sa umaabot ayaw ninyo usiki tungod kay kana bililhon alang kanato ug mas labaw pang bililhon sa Dios. Tungod kay siya naghandom ug nagdahom nga matag-usan nyo kasing-kasing pinaagi nining takna nga molabay sa atong kinabuhi iyang gidahom ug iyang nagdesire siya nga kita magdaig magsimba kaniya. Ingon niya na ang kasing-kasing sa Dios. Ato sab siyang pasidunggan pinaagi sa ato ang sa inyong templo. Unsa man ning templo? Ang atong lawas. Himo nato nga buhi nga halad o sakripisyo ngadto sa Dios ang ato ang kinabuhi. Ato sa pasidunggan ang Dios pinaagi sa atong mga talento, sa atong mga talent, daghan kayong mga maayo dinhi manganta, no? Unya dili mo appeal sa praise and worship. Mahay kay na sila mo kanta. Pero doon na sa ikauban na nga maayo kayo. Maayo kay na sila manaway, umayabag. Dili na mao mga igsuon. Ang gingon dinhi ato sa pasidunggan. Mapasidunggan nato ang Dios. Pinaagi sa atong talent, lain-lain ta og talento. Naatay duha ka talent, na tulo ka talent, na usa ka talent. Apan ang Dios naghatag kanato ni anang tanan. Iya ka nang gipahaom sa atong pagkatao. Iya nang gipahaom sa atong angay nga makabot sa ato ang kinabuhi. Hinumdumi nga ang talent nga naa kanyo, ang inyong kahibalo, ang inyong ka-bright, ang inyong kaalam, kalantip sa inyong salabutan, hinumdumi nga kana gikan sa Dios. Ug nangandoy ang Dios nga kanantanan gamito nato alang sa iyang kahimayaan. Amen. Dili nato gamiton sa lain. Sa ato usab nga bahandi, mao na sa akong giingon, magpasidunggan ita sa Ginoo, apil gyud natong bahandi. Maapil gyud ang atong bahandi pinaagi sa pagpasidungog sa Dios. Sama ni David, ang pagpasidungog magsugod sa atong kasing-kasing o kita nasayod nga wala kita gipanag-iya. Ang tanan iya sa Dios pinaagi sa atong kasayuran nga ang tanang butang iya lamang sa Dios. Nakabaton kita og kasing-kasing nga manggihatagon diha lamang sa Dios. Dili sa ato ang kaugalingon. Nahimo tang generous sa atong mga sa atong mga kaigsuonan apan kini wala magtukmod kanato nga paghimo ni tungod daygon ug himayaon kita apan kanatanan kun ikaw nilantaw ug nituo ni deklarar nga ikaw Kristohanon ang mga panalangin sa matag usa nga nadawat hinumdumi nga kanang panalangin ato na i-share sa uban. Daghang mga igsuon nga nakinahanglan nato mga igsuon og tabang apan matud pa sa James ang atong pagtuo kun walay buhat patay. Wala na mo kontradik sa gingon ni Paul nga ang ato ang kaluwasan pinaagi lamang sa grasya. Pinaagi sa pagtuo. Nagpasabot kini mga igsuon kung ikaw naluwas na, kung ikaw nidawat na ni Ginoong Hesus, kung ikaw imong gituhuan nga ikaw Kristohanon na, ang tanan nga resulta sa imong pagka-Kristohanon makita diha sa imong kinabuhi. Mao na ang gingon dinhi kung walay buhat ang imong pagtuo patay. Tungod kay wala makita ug wala motubo kadiha sa imong pagtuo, tungod kay ikaw wala gayud mohimo kung unsa ang angay nimong buhaton diha sa imong pagtuo sa Dios. Dili na mayong buhat. Hinumdumi nga ang gusto sa Dios nga siya ra ang tag-iya sa ato ang kasing-kasing. Grabe ang Ginoo. Ug moingon ta nga killjoy kayo atong Ginoo. Ug moingon ta nga daw ang atong Ginoo. Moingon ta nga grabe kayo ang Ginoo ka siloso. Tinuod na siya. Tungod kay ang Dios gusto siya nga kita ang atong kasing-kasing alang ragayod kaniya. Nganuman tungod kay binaagi niya na atong makabot nga kita mahimo dinhi nga atong gingon nga kita manggihatagon nga kita mahimo nato ang pagpasidungog sa Dios sa atong kasing-kasing ug ang tanan natong mahimo nga mabutang giniyahan sa balang Espiritu Santo nga mao'y hinungdan magdala ka nato nga atong kinabuhi makahimaya sa atong buhi nga Dios.
Magunsa man nga daghan kayo tagipanghimo nga mga maayong buhat. Magunsa man nga daghan kay taghimo ng activity sa iglesia. Magunsa man nga daghan kay tanggiapilan mga pundok o grupo nga giingon nato nga kini mao ang grupo nga magsangyaw sa pulong sa Dios. Pwede kita muhimo ang atong kasing-kasing layo sa Dios. Mao na giingon nga nahimo na lang obligasyon. Wala na tay commitment sa ato ang gihimo sa mga buluhaton sa iglesia. Tungod kay ang atong gihimo obligasyon na. Unya nahibalo ba mo maigsuon? Dili mo sugot ang Dios nga ingon niya tungod mahimo ka nang gibugaton kaninyo. Mawala ang inyong kalipay diha sa inyong kasing-kasing kun mao kana ang mupatigbabaw nga ang inyong buluhaton diha sa iglesia nahimo na lang obligasyon, dili commitment. Ang commitment sa Dios diha sa inyong kasing-kasing ug ngadto sa kasing-kasing sa Dios nahiusa kana mao na ang commitment ninyo sa buluhaton diha sa iglesia. Kitang tanan adunay mga lain-lain nga buluhaton, kitang tanan gitagaan ta og mga papel sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ang Dios lamang ang nasayod mo sa mga igsultiman-an nato nga bisan unsa ang imong nahimutangan, bisan unsa imong kahimtang, kun unsa man ang imong papel dinhi sa kalibutan, buhata kana alang sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Mateo 6:24 nag-ingon, walay tawo nga makaalagad og duha ka agalon kay mahitabo man nga dumta niya ang usa ug gigugmao niya ang usa o dapiga niya ang usa ug tamayo niya ang usa. Dili kamo makaalagad sa Dios ug sa mga bahandi. Klaro kayo. Wala mingon dinhi nga dili kamo makaalagad sa Dios ug sa ato ang mga butang. Dili kamo makaalagad sa Dios ug sa inyong ginikanan. Dili kamo makaalagad sa Dios dungan usab sa pag-alagad sa inyong nahimutangan kung unsa ang naa karon kaninyo. Ang giingon dinhi, dili kamo makaalagad sa Dios ug sa bahandi. Unsa man gipasabot? Kwarta sa lapi. Tungod ang kasagaran mahitabo kung asa ang inyong bahandi. Ato usab ang inyong unsa? Ang atong kasing-kasing. Tungod kay maniguro ta sa atong kinabuhi, basin wala na koy magamit ugma, basin wala na koy mahimo unya, ang atong gisiguro nga kini akong gi-reserve para unya, para ugma. Dili na dautan ha. Okay kay na. Okay kay na ang ato ang savings. Pero usahay satul kayo, hilom na kaayo na siya. Thin line. Nipis ra gyud kaayo na ang nag-uwang ka nato nga napaling na ta sa pikas nga nagsalig na lang di kita sa ato ang mga tinumpi. Ako wag ni ko magsalig na dias balay nga daghang kay kog tinumpi nga papel kay daghang kay kog parawali. Maura na akong tinumpi dito. Umiw bahandi tos Ginoo. Ingon na mga igsuon, usahay ang atong kasing-kasing tuwa sa atong bahandi. Atong kasing-kasing tuwa sa mga tinumpi nato ang mga unsa pa diha natay mga bulawan diha. Isa may na mga bulawan diha. Di mong tugan, hadlok mo. So atong makita din mga igsuon na kinahanglan gyud nga atong pasidunggan ang Dios. Matod pa sa Mateo, kadili kita makaalagad sa Dios dungan usab sa atong bahandi. You cannot serve God and mammon. Dili gyud ka makasilbi o makapangalagad sa Dios o ngadto sa atong kaaway. Mao na ingon ana ang Dios nga gusto siya nga ang ato gayong kasing-kasing siya ra gyud ang naglingkod. Ang Dios gusto nga siya ra ang Ginoo sa atong kinabuhi, dili lamang sa imong pulong, kundi sa imo usab nga buhat. Sayon na kayo na ito pag-ingon, Lord, ikaw man ang nasa kong kasing-kasing. Sayon kay pag-ingon nga, Lord, ako nangalagad ka nimo. Pangutan na ang imong kaugalingon. Ang mga tao nga nagtanaw ka na ito, magigsoon, dili na kinahanglan mangutana na ito, kay makita na sa buhat. The way we talk, the way we walk, ang importante, walk what you talk. Kung sa imong gisulti, kinahanglan nagagikan sa imong kasing-kasing, ug makita usab na sa atong buhat. Mao ni gingon dinhi. Nga ang Dios gusto nga siya ra gayud ang Ginoo sa atong kinabuhi ug dili lang nga sa atong istorya kundi dili usab makita na sa imong buhat. Gusto niya nga magahin ra og panahon para kaniya og itugyan ang imong pinakamaayo ngadto kaniya. Tungod kay iya kita sa Dios, iya kita sa Ginoo ug hinaot, panghinaot nga pasidunggan nato ang Ginoo
100%. 100% sa matag gasa nga gihatag niya kanato. Gitagaan ta og gasa sa Dios aron pagpasidungog kaniya. Wala kini moingon dinhi nga pasidunggan nato ang Dios 100% nya, period. Ningon siya dinhi nga atong pasidunggan ang atong Dios, pasidunggan nato siya 100% sa matag gasa nga iyang gihatag kanato. Sa ako nang gikaingon nga doon natay lain-lain og mga gasa. Ang importante nga atong mahatag kana ngadto sa Dios, nga atong magahin kana sa Dios, nga sa atong paghimo, paghatag niya ng mga gasa nga iyang hinatag alang kanato, atong ibalik kaniya aron usab siya mahimaya sa atong kinabuhi. Kay siya ang Dios nga mahigugmaon, manginatagon, matinud-anon ug labaw sa tanan. Siya ang Dios nga nasayod sa tanan natong panginahanglan. Siya ang Dios nga naghatag og paglaom. Siya ang tanan alang kanato tungod kay kun wala ang Dios, wala kita mahimo. Mao ginay kamatuoran nga atong tatak sa ato ang pangisipan, no? Sa pag-ingon diha ang atong pasidunggan, ang atong Dios pinagi sa atong kasing-kasing, kinahanglan una gayud ang Dios sa atong kasing-kasing. Daghang mga bersikulo nga atong mabasa mga igsuon nga naghimo sa Dios nga number 1 sa ato ang kasing-kasing. Sa atong panahon, sa atong time, sa atong oras, kinahanglan unahon nato paggamit ang atong oras, ang atong higayon nga ang Dios may mahimaya ug mapasidunggan niini. Sa atong mga talento, abilidad, ato nang buhaton alang sa kimayaan sa atong buhi nga Dios. Ang atong kaugalingon, atong ihalan nga buhi nga sakripisyo alang usab sa kimayaan sa Dios. Mao ni ang paagi mga igsoon sa pagpasidungog nato sa ato ang buhi nga Dios. Ilabi na gyud sa ato ang mga finances. Siguro og ini kahapon ana magsige na total ana inyong mga gasto, di ba? No. Awa mo tingog sa ato pa di mo gasto. Tiguma na lang na ninyo. Sorry. Mga igsoon magtan-aw ta. Mulingkod kita sa hilom nga nagsikitag ihap. Pila na may nahurot ana akong tinumpi, no? Di ba? Pila na may nakuha. Wala kadako sa Gcash nga niguwa. No? Ako nang high-tech na ko kay ta karon. Nanay Gcash, nanay Cash G. Nya na sa Ycash. Nasa G na lang, wala sa Cash. No, pagkakitag paagi. Pero mao na igsoon atong bantayan nga sa panahon nga magbuhat na tani ana inumdumi nga ang Dios ang mopahiluna sa tanan. Ayaw kabalaka na depleted ng imong pundo o nidaghan imong pundo mas labing maayo pero hinumdumi nga ang tanan kontrolado sa Dios. Labi na ang atong kinabuhi. Sama ni David. Sa tanan niya nga nakabuot, sa tanan nga anaa kaniya, iyang gipasalamatan ang Dios kay nasayod siya nga ang Dios ang tag-iya sa tanan. Si David nga anak ni Jesse naghari sa tibok Israel. Naghari siya sa Israel sulod sa 40 ka tuig. Taas-taas gyud. So nakatigom gina siya daghang mga bandi. 7 ka tuig dito sa Hebron, 33 sa tuig sa Jerusalem. Ingon ni anak kadugayon ang iyang paghari. Kay balo ba mga igsuon nga niabot ang takna nga si David gikuha na sa Dios? Namatay siya sa pagkatigulangon. Hinog ang iyang pagkamatay. Ug giandaman sa Dios ang kamatayon ni David diin gipahimutang niya nga ang musunod ang iyang anak nga si Solomon. Namatay si David human niya maangkon ang dungog ug kadato. Tungod sa iyang kadunahan, nakita nato nga siya gipanalanginan sa Dios apan ang tanan iyang gibalik ngadto sa Dios. Ang mga nahimo ni Haring David sukat sa sinugdanan hantod siyang pagkamatay nasulat kana sa tulo ka propeta, si Samuel, si Nathan ug si Gad. Laki pang hingpit nga kasaysayan sa iyang pagkahari. Sa iyang kalampusan ug mga nahitabo kaniya sa Israel, ingon man sa mga kasikbit nga gingharian. Dinhi makita nato nga dako kayong kalampusan ang gihimo ni David sa iyang kinabuhi. Bisan pa man kita na sinati nato nga dunay higayon-gayon nga mulikoy. Makalimot siya sa Dios. Apan ang nakanindot ni ana kay kita sama sa David makalimot sa Dios. Apan ang pinakanindot gayon niya na nga ang Dios di gid malimot nato. Dili malimot ang Dios kanaton tanan.
Bisan pa kita may tumpawak ta sa bungaw sa kalautan, hinumdumi nga dili mubo ang bukton sa Dios, mukabot sa iyahang anak nga tuan na sa bungaw sa kalautan. Iya kitang hawason gikan sa atong sala, gipakita kana niya pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Hesus dito sa krus. Nga kita iyang gipakamatyan aron kita mahiuli ngadto sa amahan. Ingon ni anak kadako ang gugma sa Dios diri kanato. Busa mga igsuon atong panaminan at kinabuhi ni David. Nga bisan unsa pay nahitabo, usahay simang siya, may tumpawak siya sa bungaw sa kalautan na panggihawa siya sa Dios, tungod kay siya pinili sa Dios. O ginumdumi, nga kamong tanan pinili sa Dios. Kamong aniya dinhi o katong mga naminaw, mga pinili kamo sa Dios. Ngano man, di mo mugahin og panahon sa pag-anhi dinhi kung kamo wala pilia sa Dios. Wala kita karon dinhi kung dili kita pinili sa Dios. Busa angay natong pasalamatan ang atong buhi nga Dios nga hangtod karong panahon na nag-atiman ka nato, nag-amuma ka nato, nag-provide sa tanan atong panginahanglan ug siya gayud magpabilin nga matinud-ano na hangtod sa kanturan ug siya ang tanan alang ka nato. Amen. Atong pakpakan ang atong buhi nga Dios may igsoon. Magampo ta. Diyos nga mahan, nga balaan, salamat Ginoo sa imong mensahe, nga imong gihatag kanamo, Lord. Pinagi sa mong pagpanamin, panamina namo ang kinabuhi ni David. Diin bisan pa man sa iyang kalampusan, sa iyang kadaugan, sa iyang kabantugan, pan Lord, nakita namo Ginoo, nga ikaw kanunay nagauban kaniya Ginoo. Lord, imo sing gitawag nga man God's own heart, tungod kay amo nakita Ginoo Dios. Nga bisan pa man, sa kapila kahigayon, siya matipas, siya mapandol, siya makasala Ginoo. Sa dayon usab Ginoo Lord God niyang pagkatipas Ginoo mo balik gyud siya kanimo, mangayo sa kapasayloan sa iyang mga sala ug iyang gi-acknowledge Ginoo Lord God nga siya nakabaton og nakasipyat o nakahimo og kalapasan diha kanimo. Nagampo kami Ginoo nga amo untang kasing-kasing Ginoo sa mahimo sama sa kasing-kasing ni David. Nga kung kami makahimo Ginoo Dios og mga dili maayong mga butang nga kami mo balik gyud kanimo og mangayo kami kapasayloan sa among mga sala. Isip imong mga linuwas. Salamat amahan, ini kapunon, dalaygon ka sa ulay katapusan. Ini ang pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ug amen.